Musta mo diya? Nindot ba yagin siya? Actually, part pa niya sa Valencia City. Pero bukid na kanya siya, no? Maagi pa ka sa Ginuyuran, Lake Apo, lawa dere sa Valencia. Doon ay daghang lawa dere sa bukid nun ay daghan. Siguro, doon ay mga tulo na akong natuan dito sa Balay-Balay. Doon na po diya sa Don Carlos. Dagko po to dito ilaha. Pero dire limpyo kay siya kay well maintained niya, walay mga water lilies unlike dito sa Don Carlos. Oh. Di ba? Daghang tao ron. Mga turista. Ambot ug mao ba ni ang pinakadako nga lawa or lake diri sa Bukidnon? Nas nay daghang mga Tagalog, nga Ilonggo, maabot diri. Napoy mga pipila nga mga foreigners. Diha murag do na sila gitukod diha nga siguro hotel siguro na pwede ka maka-check-in na pohon. Yan naay cafe diha, Lake View Cafe. Pwede ka maka sulod ta diha nya ngapit. Dako niyo, abot diyo. Na dito. Ay daghang mga turista. Then pwede pug kamo sakay na mga raft. Bitad-bitaro na nila. Napo dire, picture ka diha. Isud lang kayo makakuha sa imong turno diha kay daghan kayong gahuwat dito. Ayan gahuwat oh. Namo, lakaw ka diha oh. Dito. Musta mo diha? Relax ako kay daghang mga turista karon but nice pod susuri ang lagsa. Dito. Pwede parkingan diri oh. Dito. At diri daw mo order. Wow. Ano na pamrisyo dito? Seared sesame beef ribs 580. Na 300 na 375. Kani kay Tusino 375 with egg, double egg na. Okay ra. Sware ka dito. Kape ra may ako ani. Cappuccino 180, Americano cold 150. Nice kang view dito sa cafe. Ipakita na ko ninyo. Order. Wala pa ang coffee. Saan yung spaghetti? Oh, wow. Stuck na ito. Then, papakabot akong kape lang ito. Akong tilawan. Tissue bag. Isa pa.